Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo o ang gugma sa Dios o ang panagiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Manaw sa kanimo. Maayong buntag kaninyong tanan. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aram andang kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kanini mga igsuon, kay nakalapas akong dako o yamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan uta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaloy kami, Kristo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Mag-ampo kita. Kaluy pagmando ang amo kasing-kasing o Ginoo, kay kung wala ikaw, dili kami makapahimot kanimo. Kini am gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, ngabuhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Gisuginlan ako sa Ginoo, bahin sa laraw sa akong mga kaaway batok kanako. Sama ako sa maaghok nga nating karnero nga patyonon. Wala ako masayod nga naglaraw di ay silag dautan batok kanako. Matud nila, putlo nato ang kahoy, samtang ligun pa kini. Ato siyang patyon, aron wala na'y mahinumdum kaniya. Unya nagampo ako, labing gamhanang Ginoo, maghuhukom ka nga matarong. Nagsusi ka sa kasing-kasing o hunahuna sa tao. Pakita ako inipanimalus mo kanina. Kay gitugyan ko naman kanimo ang akong mulo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoong akong Dios, nagadangop ako kanimo. O Ginoo akong Diyos, nagadangop ako kanimo. O Ginoong akong Dios, nagadangop ako kanimo. Luwas sa ako sa mga nagukod kanako,
ug palingkawas sa ako. Tingali unyag mahimo ako nga sama sa gitukob sa liyon. Kunis-kunison nga wala gayoy mo tabang. O Ginoo akong Diyos, nagadamo ako kanimo. Hukmi ako o Ginoo, kay nagmatarong ako ug tungod kay wala ako'y sala. Laglaga ang kanilad sa dautan, apansag nga ang matarong, utig usisa sa kasing-kasing ug sa kalag. O matarong nga Diyos, O Ginoo akong Diyos, nagadamo ako kanimo. amin sa akong atubangan, mao ang Diyos, nga nagaluwas sa matarong ug kasing-kasing. Matarong nga maghukom ang Diyos, usa ka Diyos nga mosilot sa adlaw-adlaw. O Ginoong akong Diyos, nagadangop ako kanimo. Pagdai ka lang kanimo, Ginoong Jesucristo, Hari sa himaya, nga wala'y katapusan. Ang pulong mo, Ginoo, akong mahalin, o kaluwasan. Pagdai ka lang kanimo, Ginoong Jesucristo, Hari sa himaya, nga wala'y katapusan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Daghang mga tao dito nakadungog kaniya og misulti niini og miingon sila. Kining tawhana mo gayud ang propeta nga atong gipaabot. Ang uban miingon siya mao ang Mesiyas. Apan uban usab miingon ang Mesiyas dili magikan sa Galilea. Ang kasulatan nag-ingon nga ang Mesiyas kaliwat ni David ug matawo siya sa Bethlehem, ang lungsod ni David. Busa tungod kaniya nabahin ang mga tao. Ang uban gusto unta nga mudakop kaniya apan walay nakahimo pagbuhat niini. Ang mga sundalo na malik ngadto sa mga kadakuan sa mga pari o sa mga pariseo. Unang utana kanila, nganong wala man ninyo siya dadanganhi. Ang mga sundalo mitubag, wala pa'y tao nga makasulti sama kaniya. Ang mga pariseo ng utana kanila, hasta ba kamo? Hasta ba usab kamo nalimbungan niya? May usaba sa atong mga kadakuan o sa mga pariseo nga mituo kaniya. Kining mga tawhana wala masayod sa balaod ni Moises. Busa tinunglo sila sa Dios. Si Nicodemos, usa sa mga pariseo nga nakikita kang Hesus kaniadto, niingon kanila, sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ng usa ka tawo sa dili pa nato siya mahusay o maila kung unsay iyang nabuhat.
Sila mitubag, taga Galilea ba usab ikaw? Nan pagtuon sa kasulatan og masayran mo nga wala pa gayoy propeta nga nagikan sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kini usa ka classic example sa panultihon, do not judge the book by its cover. Kanang muhusga ta sus katao nga wala pa ganit namang imbestiga. Wala ta wala nato susihon kung ano sagyot, no? Basta nadungog nato nakita ala. Muhusgan na ta dayon, no? Mo nagtawag og rash judgment. Kadaghanan sa ato na biktima ana nga kuan nga panghuna-huna, oh. Dali ra ta muhusga na mga bias nato. Makadungog dali ta sa makabasa ta sa social media. Mao na siya. Makadungog ta sa news, mao na daghang may mga fake news karon. Oh. Ang fake news karon, no, bag-o lang nga si Netanyahu na patay na. Daghang mga fake news. Tuod ayon tawa pag ganito mga imbis na tinuod ba ni siya? Kay atong nadungog, atong nakita. Biktima ta ani nga. Ato tang tan-awon unsa ka tinuod. Kay muhusga na ta. Labi na kung aduna na tay bias. Mao magud. Mao na si Jesus, husgahan siya. Adi siya propeta. Kay taga Galilea siya. Kung nang imbestigar sila, yung ilang ipangayo ang iyang birth certificate ni Jesus, makita nila nga si Jesus na tao sa Bethlehem, ang lungsod ni Hari David, nga maawa na ang iwan sa mga propeta. Ang mga pariseo, dito lang nagliko-liko silang opisina, sa inadungog, mao na nakwa sila mag-imbestigar. Kita, natin nadungog, tinuod ba ni? Di ba ni fake news? Kung atong nadungog sa chismis, ato sang i-chismis, kaya mo na, tinuod na. Si Jesus na biktima ana, pwede tayong mabiktima usap. We are judged by our actions and our words. Pero, sa kasing-kasing, diba sila kay balo, sa'yo nasa sudi na, kay sa'yo mga tumong nato, sa atong rason, bago nahimo nato na. Kini mga parisiyo, dito na sila sa Jerusalem na minaw na sila mga espiya nila dito sa may gimo ni Jesus. Di gina siya propeta kay taga Galilea na. Wa sila mag-imbestigar asa na tao si Jesus dito sa Bethlehem. Mao man na ang gikon sa itagna sa mga propeta kay si Jesus. Kuhan man siya, kaliwat man ni Hari David. O na, ang Mesiyas, kaliwat man ni Hari David. Dito sila sayo, dako ang ilang pagkasayo. Husga, rust, judgment. Bantayan nato na. Karon daghang kayo mga fake news, oh. Si Sarah, karon na impeachment trial. Wala siya gi-impeach dayon. Naado ni mga husay na sa mga ebidensya. Sa dili pa siya ma-impeach kung galing guilty siya. Nga na ang proseso. Nga na sa gunta. Pinanglanta, mamalandong. Adunay na kung nabasahan nga kanang gingon na human sila, lali sila, wala sila magsinabtanay, namalik sila. So may gingon diri.
Diri sa English version, ingon diri nga. Kumasa naglalisayin, namalik sila sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay. They go back to their homes. Ano na symbolic meaning, anak? Wala sila magkasinabtanay. Daghang mga pangutana, daghang mga pagdududa, kinsa magyun ni si Jesus. Ano na siya gihimo nga mga milagro, mo na gikuan sa mga propeta nga ang Mesiyas mo na pag-abot sa Mesiyas, ang mga buta makakita, ang mga bakol makalakaw, ang mga masakiton maayo, ang mga giyawaan mahinluan sa ilang mga sala. Muna, on the other hand, ang mga Pariseo, ang propeta magikan sa Jerusalem, sa Bethlehem. Conflicting kayo ng idea siya. Nya. Side mo sila nga si Jesus taga Galilea. O di kinapwede. Nya si Jesus nagsupak sa balaod sa adlaw igpapahulay. O giti. Ano na mga pagdududa, ano na mga questions silang unang sila. Nibalik sila sa ilang mga panimalay na adunay kining mga kalibog sa ilang una-una. Ang ubang komentaryo na sila nga, ang balay nga gihisgutan, hindi lang to physical nga balay, kundi ang inner sanctuary sa tao. Iyang konsensya ay kasing-kasing. Na malandong, sa magyud ang Tinoo? Kinsa magyud ni si Jesus? So, inner sanctuary, ang nasa ato kasing din atong mahimamat ang Ginoo, ma-encounter nato ang Dios. Mangutan natin niya, unsa magyud ang tinuod. Kining akong nadungog nga panghitabo, makalibog, unsa may akong tuuhan. We go to our inner sanctuary and to reflect, to ask enlightenment from the Holy Spirit. Bako kasabot Ginoo ning panghitabo sa among kinabuhi karon. Lamdagi ang akong hunahuna. Nga naubot pasabutan ako. Daghang mga conflicting ideas, conflicting mga balita. Nilibog ta. We go to our inner sanctuary to reflect, to pray, and ask for God's enlightenment. You discern, atong i-discern sa mga kahulugan sa mga panghitabo sa atong kinabuhi, sa atong palibot. Ngano'y nga naman eh. Wa ko kasabot, nalibog ko. We have to ask the inspiration, the guidance of the Holy Spirit. Palihog manindog alang sa pag-ampo sa katilingban. Sa atong paghandom sa pagsalikway nga gianto sa manunubos, pangayon nato ang mapaubsanong pagtuo sa ingon, mapadangat nato ngadto sa uban ang mensahe ni Kristo, pinagi sa atong mga pulong o sa mga buhat. Pag-ampo kita, ikaw ang among kusog o Ginoo. Ikaw ang among kusog o Ginoo. Nga sila nga anaa sa autoridad, magiyahan pinaagi sa diwa sa pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kusog o Ginoo. Nga ang kadasig mabatunan nila nga musangyaw sa mensahe sa Ebanghelyo ngadto sa tanang dapit. Magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kusog o Ginoo. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kinasingkasing, alang sa kalinaw dito sa tungang silangan, ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kusog o Ginoo. Alang sa mga nasud diha sa pagpadayon sa kalinaw,
Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nukleyar ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo Ikaw ang among kusog, O Ginoo. alang sa mga biktima sa gubat. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diya sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo Ikaw ang among kusog, O Ginoo. nga ang adunahang mga nasod magmanggihatagon ngadto sa mga kabus nga nasod. Magampo kita sa Ginoo Ikaw ang among kusog, O Ginoo. nga ang mga masakiton, ang mga binilanggo, ang mga idaran ug sila nga adunay kabilinggan, malig-on pinaagi sa makahupayng mga pulong sa Dios. Magampo kita sa Ginoo Ikaw ang among kusog, O Ginoo. nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo Ikaw ang among kusog, O Ginoo. nga ang mga matuuhong mihalina makatagamtam sa gisaad nga pahulayng dayon. Magampo kita sa Ginoo Ikaw ang among kusog, O Ginoo. Abahan sa tanang katawhan, imong ipadala ang imong bugtong anak, aron pagkabig kanamo paduol kanimo. Giyahay kami dinhi sa among misyon sa pagpakaylap sa among pagtuo ngadto sa tibuok kalibutan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagaigsuon pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Malukmay unta ikaw Ginoo, ining among paghalad sa mga gasa. Danihang anak kanimo ang among mga kasing-kasing, ang among mga masinupakong kabubuton. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Naman ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya pinagi sa misteryo sa iyang pagkatao, midala sa katawhan nga naglakaw sa ngitngitan ngadto sa kahayag sa pagtuo. Ug pinagi sa bunyag sa tubig, midawat kanilang nga tawo nga ulipon sa salang panulundon ngadto sa pagkaanak nga sinagop. Tungod nini ang mga langit ug yuta nagsimba ug nag-awit kanimo ug bag-ong awit ug kami uban sa tanang mga anghel nagasangyaw sa walay hunong nga pag-ingon.
Santos gayud ikaw, Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang iyong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kinilang kanamo. Malawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mipuha siya ug pan ipasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kani. Sa samang paagi tapos sa panihapon mikuha sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab nihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalayo ng anak Pinarin sa iyong upang kawan haluwas sa kanin. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Kristo, naghahalad kami kanimo amahan, niningpaan sa kinabuhi ug kaalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang ug alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginawang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa ni Alberto among obispo o sa tanang mga pare. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan maulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo, makagagahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa mga natong ganito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mga kami kaning Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinawangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kristo na ingon kasi mo mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kita ta ang pag-inig sa unay, kalinaw sa tanan, peace sa tanan. Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawang kang sa masala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dali ako angay nga magkalawat kanimo. Apan ipamulong lamang mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ginoo, maghinlo ta kanamo ang imong mga sakramento, maghingpit kini kanamo sa pagpahimuot kanimo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dadaang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.